Duha ka mga kurso sa Talisay City College na kinahanglan yun og face-to-face aron masabtan og makatunan sa mga tinun-an ang ilahang kurso. Si Femari Dumabok sa report. Nagpadayon pa ang online classes sa Talisay City College. There anymore? Yeah, Miss Ababon. Okay, do you have a copy there? Kindly. Si Dr. Rachel Bacaltos, Talisay City College President, naabtan pa sa GMRTV Balitang Bisda kaniyang buntag nga nagklase sa 33 sa 41 niya ka mga estudyante nga first year college. Karon nga niuyo ng Interagency Task Force alang sa face-to-face classes. Andamon pa nila ang mga classroom o gikinahanglan nga ang 5,000 ka mga tinun-an bakunado na usab. Hinoon ni kapina sa 2,000 ka mga tinun-an ang nabakunahan na. Amo sa nang i-ready ang among mga classrooms. So, we cannot determine yet kung magdungan ba or magsatag-satagsa ba. Sila si Christian Alyebis, IT Comtech staff o Paul Sidney Larobis, guidance staff. Ang nakakita sa kaimportante nga nung gikinahanglan kayang face-to-face classes. Labi na alang sa mga kursong Bachelor of Science in Industrial Technology, Major in Electronic Technology o Computer Technology. Lisod yun siya, iayo kung nalang sa module sir, lisod siya sir. Kailangan yun sa actual yun sir. Sa basa raslaan ni maglisod sila kuhan sa kuhan. Dapat yun siya hands-on sa computer. Sila si Alye, Larobis ug kaubanan nag-andam sa course materials alang sa mga tinun-an sa online o sa modular approach. Samtang gibahig na usab ang course materials nga natubagan na sa mga estudyante ngailang ipadapod sa mga magtutudlo aron ma-check. Uban ni Philip Patricio ug Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.